Uya mingaw man. Na ako'y nadunggan sa mga marites ba? Nga ako kunong amigo nga si Poy, pisot ko no. Tinuod ba ka ng istorya ha? Matay magkatawa mo, dako na magitog edad, pisot lang gihapon. Na. Ay, ani na lang. Ako na lang ipahinabi sa kong mga amigo nga si Boy pisot. Ako tagtuo na mga amigo. Klaro kayo, karong orasa. Maamari kong tapok na mo. Nagtabi torong duha. Ako tagtuon. Yahoo! Nga man, nasaan sila? Ako to, sige natuhog na po ni. Ayo! Ayo! Idoy! Islaw! Wa may tao? Ayo! Abli man. Ayo! Mingaw man. Uy, nana di si Idoy. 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 Ayay, di man mata. Moto ni. Idoy. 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 Kung tae ron ay. Di mo rin akong babak. Huwag tae ko na ron. Nito, ikaw rin na. Na, gantara bang tae? Abaho di ay? Na, nagkaagim kong libon kay kato lagi maghatag na kong hapon. Galain makuntiyan. Ari ta regawas kay nabuton to ron si Islaw, nana to nang taon. Dugay mo na abot god. Nan, hapit pa ni ko lagi kaning galain na tuntian. Lingkod sa dari kay pabuton to si Islaw. Napi ato Idoy ba? Pagkadugaya mang Islaw. Pagkadugaya. Bibib, bahuag yung tae nimo oy maram kag wa mangilo. Tao sa di mo ay. Kanay galing tae, baho gina. Malagi na itong tae. Uy mo. A few moments later. Tao no, napi na kong amigo diri nangabot na baka sila. Uya ay, basta agi kong lakaw ba? Ano ba kani sila? Ayo! Idoy! Nito! Naabot na mo! Mabuo ako, wapa maningaw ko. Uy, nalari sila di ay. Huy! Kuyawan ako, ikaw din na Islam! Nananay mo di ha? Huy, bay! Maayo kay nana mo. Kabalo bang mo sa mga balita-balita karon sa mga chismosa? Ha? Unsa nga balita? Na. Si Boy oy, pisot. Ha? Si Boy pisot? Na, katiguang na to. Hantod karon pisot lang gyapon. Na. Magwa mo man tutog edad. Wa ako magdahom nga pisot diri tong tuwana. Na. Klaro kina di na madaog kuan kay porte na naghiya. Kauaw na ba no? Dako giglawas niya. Dako na. Idad-idara naman to. Pisot lang di gyapon. Tomorrow. Koto man. Kita sa hawak ng maniguwang na tao eh. Sus, Ginoo.
Kung wa pa lang ito yung mga hugawan taon, kita mo kasi lay ka ni. Pati dyan sa kita. Ana, akong rayuma taon. Amo pa huwag sa ko. Sakita dito magpahuway sa ko. Sakita sa ako. Arthritis sa rayuma. Animal. Sakita A few moments later. Ayo, paring boy. Ayo, paring boy. Oy, paring boy. Naaram di ka dira. Uy! Barilay! Namali ka! Nasuroy man ka! Uy, sa mga hangina yung nagkuhan mo diri, nagtudi mo diri, yung naman ka, kasi yung tuyo. Kung tuyo ka kwarta na, wag ko'y kwarta diri taon. Sinsya lang ito na, akong kape yo. Wag ka naging nasukar, di ako sige kwarta. Ha? Kwarta? Ay, kwarta. Kita kwarta bay. Kabalo ba ka bay? Nanabi is islaw gahapon. Si Isla ka tong dakog lawas. Nga, dakog lawas gaway buot. Kaya nga naman eh, sabi din ka ba nabida ni mo? Oh, si Islaw ba katong classmate mo pag high school? Gahapon, nagtabi mi tulong nito. Wa po kuno kay tuli an asiya. Unsa? Dingo siya na? Kawag ko ayaw niya. Classmate ko pag high school. Nga magkuy-kuy ko aming duha. Bisag asa aming ko na. Lugar na mag-adon to mi. O timo kay sa mga paghalibang. Magsingkiribo to mi sa siyang. Ngayon mo kay pala na. Na, ayog kumpiyansa bay. Oo, nakisa tong silingan oh. Pisot kuno ka. Asa mo na siya? Bantar gina ko. Ako na siya ibita yung bayang magiliw yun. Na, sige bay, di lang ko magdugay kay napo ko'y lakton. Sige, aras ko ha. Basta kay kibaw na ka. Di ba? Ayo-ayo. Basta salamat kasi ngayon mo kong gibakon. Paibaw sa yung gibukan di rin ako. Yung gipanabi. Banta lagi din ako ng tauhan na. 2,000 years later. May hilog eh. Saan hilog ka? Ay, tambis ka hilog, tambis ka hilog. Ang buang ang silaw, man. Silaw, di lagi ni. Ang buang. Silaw! Silaw! Uy! Bay! Boy! Dari ka! Ano ka? Uy! Ano naman isura ka? Ah! Oh, sige, sige. Para ko na. Oh, bay! Nag-usap ka diha! Dahil ba? Magtawa na punta. Mura mag... Bati na kanya itong marang amigo eh. Ay! Nga naman na bay. Bay! Kami pagkakuan na ito. Bay ha? Una na kung taga-tubin na sa istorya bay ba? Ay nang ka sa tang pag-elementary na to bay? Ano to bay? Pagka-grade 1 na. Pag-grade 4 o grade 5. Kaslitan mo ha. Ya, pag-student classmate mo ta. Oo, no? Classmate man na ita. Mau lagi. Imot magubay. Ay, bay. Lagi ako ba? Ay, ina ni mo eh. Maro na ito ba nagsukon good? Nakadungog ko ba? Isukin man ako si... Paring idroy ba nga? Nganabi man kuno ka ba? Ha? Ang usap niyang gipanabay bay. Iwan ko na ka na ko ba nga? Pisot ko na ko? Usap! Iwan ko ana. Oo! Nanabi lagi si Bay Idroy lagi na. Iwan na doon siya na ko lang. Nanabi ko na ka dito ka kaubal sa imong mga barkada ko nga. Pisot pa ko na ko. Na. Pisot? Na, ani bay ay. Ang akong istorya niya bay, wala ko mag-ingon nga pisot ka. Ano yung sulti day? Ang akong giingon niya bay nga, hapit na ka magpatuli. Utang eh! At